Hello mga higala ug mga kaigsunan. Kumusta kamong tanan ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Ecclesiastes 11:1. Akong pagbasahon og sunda sa inyong salabutan. Ecclesiastes 11:1. Ipatigayon ang imong salapi ngadto sa gawas aron makaginansya ka. Mo ka na nga to karon nga ipaambit mga higala o mga kaigsunan. Ang title ni mga higala, ang buhaton sa taong maalamon. No? Ang buhaton sa taong maalamon. So ang taong maalamon mao din iyang pagabuhaton. Kato mga taong wise, di ba? So ipatigayon ang imong salapi ngadto sa gawas aron makaginansya ka. So kani siya nga to karon nga ipaambit sama kini og nagnegosyo. Pagnegosyo, di ba? So ang tao nga may negosyo kinahanglan na nga pangunahuna nga sa diin makaginansya siya. Sa diin iyang pangunahuna nga malambo ang iyang mga negosyo, di ba? So ang mga maalamon nga tao is positibo ang iyang gipanguna-una. Iyang gipangplano tanan puro positibo, di ba? So ang mga tao di ay nga maalamon, ang ila di ay nga mga sa diin ang ilang mga katigayonan kung aduna sila yung mga kwarta, ilaha di na siyang inegosyo, no? Ang gusto nga patubuan nila ang ilang kwarta. So dili mapuo ang iyahang kapital kay nagtubo nga ning tubo man, di ba? So sama sa usa ka liso o usa ka binhi, di ba? So aduna tayo usa ka ganta nga binhi nga mais gipangatagan tag sa kaganta nga binhi nga mais. So ang uban ilahang ginagaling, ilang kaon, no? Apan ang tao nga maalam wala niya iyang gitanom, no? Iyang gitanom, nanubo, iyang gibunlayan, iyang giabunuhan. Ug sa diin namuso ug nakasanggi siya daghan. So mao di na ang taong mga positibo nga pangunahuna, di ba? No? Ipatigayon ang imong salapi ngadto sa gawas aron makaginansya ka. So gi-istoryahan ani isalapi. Kwarta, coins, ana, di ba? So, kung aduna tay sa diin. For example lang ha, kung nagtrabaho kag usa ka kompanya nya sa pagdisyembre aduna nay mga 13 months, di ba? So, ang imong ginahuna sa wala pa ka ni nakuha ang imong 13 months, aduna na kay plano. Nga ang imong 13 months, kani-kaning imong inegosyo or imong i-invest, imong patubuon, di ba? So, mauna si tao nga sa diin positibo ang iyang puluna. Ang iyang kaalam gikan sa Dios. Apan ang mga adunay negatibo. Nga kung naa siya mga kwarta, aduna siya sweldo, ang iyang gipangunahuna kaning si kung saray paliton, di ba? Ipangbayad sa utang, hantod nga walay bilin. Apan ang tao di ay nga sa diin maalamon, aduna siya pagsipti, kinahanglan di ay ang pagsipti nato, di ba? Kay wala takabot sa panahon nga adunay mga pandemya, mga unos, baha, tinggutom, aduna tay makuhaan. Apan dili lang na mao mga higalaigsuon. Wala ta nagtigom diya na aron lang sa ato nga kaugalingon. Ha? Wala ta nagtigom na aron sa atong pamilya. Kundi nagtigom ta na aron usab nga kun mahumag-away kita, makatabang kita sa uban. Maunay gusto sa Dios, maunay kaalam nga gikan sa Dios, di ba? So, mga higalaigsuon, adunay paglinlaan ni nga mga pulong, di ba?
Timan ininyo kini nga adunay mga paglinla, adunay pag kuanani nga pulong. Timan ninyo higalaysuon nga ato ad gayod nga simbahon atong daygon, ato ang awitan ang Dios nga buhi ra kayo. Wala ta diri sa kalibutan nga angay simbahon nato, angay nga ato ang i-idol. Kay mo ni kilabanan itintal sa dautan ang kwarta, di ba? Muna nga higalaysuon atong timan-an. Nga dili kayo kita mahimo nga mabugalon ta tungod kay aduna na tay mga kaptangan, kasalakyan, daghang kwarta, timan-an gayud nato na mga higalaysuon. Nga dili gid kita ulipon sa tanang mga butang diri sa kalibutan. Atong una-una kaning tanang butang sa kalibutan iya ni sa Dios nga buhi. So gipiyal ra na nato. So pasabot nga kun kita maana-ana madaghan na sa tua, matabang nga motabang kita sa uban. Dili na ingon nga pratong dato nga dako na siya kay abot sa iyahang mga alanihon. Kung sayang ina istorya, maghimo siya og kamalig nga dako pajod budiga. Hantod nga na nga puno na ang tanan niya nga mga budiga. Ang sayang istorya niya, ikaw lawas, ikaw kaugalingon, pahuway na lang o pahuraray. Kay bisan pa di na jud ka mahutdan og pagkaon. Unsay tubag sa Dios? Hoy buang, wala baka kay balo nga karong gabi na kuhaon ko na ang imong kinabuhi. Mo na kinahanglan mga higalaysuon, dili ingon nga nagtipok ta sa atong kagalingon laman. Apan purite, gipurite na to atong kagalingon ato ang pamilya. So kung mahugaway ta na adunan tay na tipok, kung adunay nakita nato nga makaluluoy nagutmat, ihatag usab nato. Maunay gusto sa Dios, maunay kaalam nga gikan sa Dios. Ug adyo pa timan inyo mga higalaysuon, kinahanglan nga ang Dios ug ang Dios ra jud ang maoy simbahon, ba? Timan inyo mga higalaysuon nga maabot ang panahon nga adunay mga maalam nga gikan lang sa kalibutan nga kaalam. Kani siya nga kaalam nga gikan sa kalibutan, nagkuan siya, nagapanghatag siya, di ba? Kapanghatag siya bisag kung sa nga mga pagkaon, kwarta ba diya kapanghatag siya sa tempo sa pandemic. Apa naa siya interest. Mao na siya ato karon nga huna-unaan. Nga naay interest di ay nga iyang pagtabang. O iyahan ang gitabang aron nga modaghan ang inyong grupo. Dili mga higalaysuon, ako mo tambag ko ninyo mga higalaysuon nga sa diin hatagan manggaling ta sa ato ang mga pangulo, sa ato ang dako-dako, dili gayud kana siya maoy atong daygon. Dili na siya moy ato ang pasidunggan, kundi ang Dios maoy naghatag kanato. Gihimo siyang instrumento aron sila makahatag sa tanan nga wala, di ba? Muna nga mga higalaysuon, alert na to ang ato nga pangununa. Kay basi nakapagarbo na ta, inya ang atong ipagarbo mao ang tao. Ingon ta nga katusi ko nanghatag sige bugas diri ta. Di ba? Dito ta, mo ato ta dito. Kay sige sila panghatag og bugas, unya mo ayuda po sila, unya kani-kani mo po sila, mangayo po sila sa mga guba o balay. So, kinahanglan mo higalaysuon, dili ang tao mo atong daygon, kundi ang Dios na mo'y naghatag nato o kinabuhi. Siya ang naghatag nato gininhawa. Timan ato higalaysuon nga kung wala ta gihuypan o gininhawa sa Dios wala ta karon abog ta. So kitang tanan nga makita natin sa kalibutan binuhat na sa Dios. So kung adunay nang hatag kaninyo karon, giayudahan mo, gihatagan mo o gitabangan mo sa tempo nga wala, pasalamatin ninyo ang Dios nga buhi. Kay
gi-instrumento ng tawhana aron kamo mahatagan. Dili nga siya daygon, siya na saluduhon, ato nang ipadayeg sa mga tao nga si kuan ninduto kay may natagon kaayo si kaning kuan didto ta mo tapok ta dito manapok. Naay mga pamaaging kaalam nga gikan niya sa kalibutan. Manghatag siya aron sa pagtikop og grupo. Para nga modaghan ang ilang grupo. Di ba? Para madaghan. Kinahanglan nga atong usisiun ang atong kagulingon. Kinahanglan nga sa diin ang atong pasalamatan kung aduna may manghatag kanato, adunay manghatag ayuda, adunay mo tabang kanato sa pagbalay nga nangaguba atong balay gitabangan ta, kinahanglan ang Dios nga buhi maogi atong pasalamatan kanunay. Kay kanang mga tawhana gi-instrumentor gina more ginato. Ako nga tambag kanyo mga kaigsoon nga bisan kinsa nga muhatag kanato siya gihimong instrumento sa Dios ug ang Dios mao'y nagpamuhat aron kita matagaan. Di ba? Muna nga alerta, kinahanglan alerta dili taingon nga sa diin mauna ng tawhana nga salikay mauna ng tawhana mo ikahatag pirmi mo ikasupport sige siya na ang atong nga maistorya. So nabaliwala nato ang Dios nga mao'y nagbuhat kanato, mao'y naghatag kanato kinabuhi. Atong una-una may kalagsoon nga abog krikyot ta. Giumol ta sa Dios. Gihuipan ta gininhawa og nakalakaw ta. Abi niya may kalagsoon ang Dios maayo sa pulong ug maayo sa binuhatan. No? Muna nga may kalagsoon dili ta pa ulipon sa tanang mga butang ani sa kalibutan. Inaot nga na pumoy kamay na sabtan mahigalagson ang Ginoong Hesukristo mag-uban kanunay sa atong kinabuhi amin ug amin dalaygon ang Dios.